Mayong hapon, ana ang Butuan on News update sa Butuan City Public Information Office. Gipasabot mahitungod sa AgriBoost project ang mga AgriMart buyers ug vendors. Sa dakbayan sa Butuan, sa natigayong AgriMart buyers meeting, kini aron madugangan ang ilang kahibalo ug mapalawman ang panlantaw sa mga vendors kalabot na sa proyekto. Ani ang report. Kini nga form para kanimo ninyong basihan sa pag-input ninyo dili mawala. Wala gisayang sa mga vendors si sila Mary Jean Algion ug Isan Cotamora nga mutambong sa AgriMart Buyers Meeting nga gipahigayon sa Father Saturnino Orius University miaging semana. Subling gipasabot sa City Agriculture and Veterinary Department ang mga AgriMart buyers lakip mga vendors sa Tabuan area ug gikan sa pipila ka merkado sa mga barangay ni siyudad sa Butuan mahitungod na sa AgriBoost project. Kini aron mas mapalawman pa ang panlantaw sa mga vendors kabahin sa proyekto nga mamahimong tinubdan padulong sa pag-uswag sa tagsa-tagsang kahimtang. Yeah, dako mi pasalamat sa AgriBoost kay kanang makabarato mi nya. Yeah, gawas sa makabarato, presko og bag-o gid ang mga stock nga moabot. So makalis na gid mi sa among kuan. Tarong na namo budget among puhunan tungod kay pangmasa ra gid ang ilang price nya, presko pud ang ilang kuan mga gulay tungod kay dili kay bunog. Ang mag-uuma og vendor nga si Lydia Apare ga supply na og gulay, prutas ug panakot sa usa ka dakong mall sa syudad. Mapasalamaton sab kini sa AgriHub facility tungod duna na kini insaktong kakuhaan og supply sa mga gulay nga preskong ma-deliver usab sa mall nga baligyaan niini. Aron nya na AgriBoss dako siyang tabang ug kay na-facilitate ang mga produkto nga mga commodity nga akong gi-order. Ang kita namo karon sa una og sa karon ang kalahian, bali one half ang among ma-income, manit income kay ubos man siyang presyo. Dili pareha sa una nga 1/4 regyo ang ginansya kuan pa sa mga expenses. Gitudlo sab sa mga partisipante ang proseso sa gamitong application sa pag-order og supply nga gulay aron mas gaan og sayon kanila ang pagkuha sa mga supply sa gulay gikan sa mga mag-uuma. Michelle Hamudyong para sa Butuan on News updates. Sa laing balita, nahimo ika-upat sa pito ka mga checkpoint ang Butuan City sa natigayong 2024 Boss Ironman Motorcycle Challenge Mindanao Leg nga gisugdan adlong Sabado ug nahuman kagahapon. Nagsunod-sunod ug abot ang mga partisipante sa 2024 Boss Ironman Motorcycle Challenge kagahapon sa buntag. Sobra sa 800 ang mga niapil ng mga motorcycle enthusiast sa 1,200 kilometers motorcycle challenge. Gawas sa mga nangapil nga mahiligon sa mga big bikes, nangapil sab sila Senator Ronald Bato de la Rosa, kani Pideya Caraga Regional Director Aileen Lovitos, Bureau of Fire Protection National Fire Chief Director Louis Puracan, Gab Valenciano, mga sikat ka mga motovloggers o uban pa. Gisugdan o gitapos ang Motorcycle Challenge Mindanao Leg sa General Santos City. Sa gipahigayong Motorcycle Challenge, masukod ang disiplina, endurance o prestige sa usa ka partisipante. Pinaagi sab niini makita o ma-experience sa mga partisipante ang kaanindot sa Mindanao. Nagtambayayong ang lokal ng panggabhanan sa Butuan sa pagpanguna sa City Tourism and Cultural Affairs Department, City Transportation and Traffic Management Department, City Disaster Risk Reduction and Management Department o uban pang departamento sa LGU Butuan, Riders Club, BFP o PNP alang sa seguridad o hapsay nga dagan sa trapiko. Usa si Melvin Guillermo gikan sa Marilao, Bulacan, ang nisalmo sa Motorcycle Challenge kauban ang iyang mga higala. Masaya po kasi very accommodating yung mga taga Mindanao. For sure, magpapromote yung tourism niya kasi iniisip ng iba is talagado pumunta. Pero we go here at least 3 times na. Pangatlo okay. Na no? This is our first time Ironman in Mindanao. Okay. So, Puerto Luzon, maganda rin po yung kalsada niya. Huwag mo ka itong mga updates ng adlaw. Alang sa mga pamang updates, si follow you like official Facebook page, TikTok, Instagram o Twitter account o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Tekang salamat.